Ang ulan. Wow. Ang ulan, pagkanindot sa ulan, nga gihatag sa kainaiyakan. Pero sa para na kong manglabahay, dili yun mauga ang atong nilabahan. Tungod sa walay init, ni paduol ang ulan. Pero ang ulan, nihatag og katugnaw sa palibot sa atong mga kapaligiran. Pero ang ulan, nindot para sa atong mga tanong. Pero kay gitugnaw man ko sa akong paglaba, muinom sa tao kape. Kaya nga naman, tambal kini sa panuno. Charot. Wow.